The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and Staff. Alalalalala, uy mga ikaigsuna, ginuok ko na napukulibay na po sa Bisaya, dili sa atong Gitik Gitik, Bisayaw, dili sa Marina News FM 106.7. Sa Gitik, Bisayaw, ni Landong Bisaya. Ano problema sa gugma? Ay, problema sa kwarta, kay ginuok ko, wala mo magnasara, wala po yung kwarta, niya siya wala sa muwa-muwa, chup-chup. At Juday. Hello! Ay, ginoko, happy, malipayong Monday ka na itong dalaan. Hala, ready na. Ato na ba ang mga operation, no? Sa itong bayanihan vaccine, o, diba? Hala, happy Monday morning ka na itong dalaan. Mayong bundag, buenos dias. Assalamualaikum kanyo katan. Maupay na aga. Maayong morning. Yan na po kita. Yan na po kita sa saba nga programa. Magaligre nga programa. Magitik kanyo sa kanginang walay na ang gitik-gitik Bisayaw ni Landong Bisaya. O diba? Di lang dyan na siya siyempre sa sikat nga istasyon karon ang 106.7 Marino News FM. Check, corrected by Siyempre, good morning, may buntag Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Diba? So, itiit lang, alas solong na mga kapatid. Okay, ang Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, isa sa mga venue para sa vaccine, o diba? 9:30 and 1, no? Diba? December 1, hala, sugod na. Dapat nakaon, nakaligo, nakaon sa alcohol na face mask na island jog kalimot, ha? Ingat lang. Unya, maintain na dyan ang social distancing. Siyempre, okay na po yung mga bag-o, no? Na po yung bag-o, member niya siya sa kuan, member niya siya sa Transformers. Ngayon may bag-o na po ng variant, no? Member siya sa Transformers, di ba, ni Omicron? Di ba, nadili mga kuan sa Transformers, di ba? Di ba? Si Optimus, si Megatrons, si Bumblebee, si Grimlock, di ba? Di ba? Naicoming, si Omicron, di ba, nasa di ba? Uy, joke lang. Uy, basta ingat lang jud, ha? Simple lang jud, mas lang jud, di ba? Para wala tayo sakit, di ba? Healthy lang. Pabuhat sa init, para wala ko sa 10 to 15 lang, okay na, di ba? Vitamin D. Wow! May butang, siyempre, sa among college president, Dr. Jaime Jalon, sir. Good morning, buenos dias. And Jalon family, diyan sa mga teaching, may butang ko atong mga suonan dahil na nag-vaccine karon. Headed by, siyempre, Sir Roderick De Trejo, ang Dean sa Student Affairs and Academic Services. Wow. Nasila si Ate Gia para Cruz. Diba? Ivy Puada, Ma'am Julian, ang hila mo sa medical, Julian Gonzalez. Ate Jen Apo na pala Cruz. O sa tanan, di Katrina Marcos, diba, no? O sa tanan mga kuano, diba, kayo kung kabla sila mga sa tanan. Ma'am Daina Alian, diba, Ivy Puada, Mami Omar, diba, ingat lang tanan. Jerlo Reo, diba, ingat lang Diyos. Siyempre, may mutang service sa among Vice President for Administration and Finance, Sir Alvin Reyes, Sir, may buntag. O siyempre, among Vice President for Academic Affairs, Dr. Eleanor B. Perez. May buntag. Siyempre, ang among din sa College of Education and Liberal Arts, Dr. Dave Ornado. And siyempre, ang among beautiful secretary, si Ma'am Eden Anchita. Wow, may buntag. Siyempre, sa College of Maritime Education, may buntag. Second mate na nito, Gonzales.
So, yung beautiful secretary, si Ma'am Chika Bell o si Manny, di ba? O, yung mga kuwan na si Ma'am Christian sa Bachelor of Science in Marine Engineering o sa Bachelor of Science in Marine Transportation, Captain Lorente, di ba? Sir George Loriaga, may muntag, sir. O, siyempre, ang iyang asawa, ang abutan, kung yan pa dyan, Dr. Rachel Loriaga, ang din sa College of Management Technology. Wow! Siyempre, ang butan, kinuha ko ang butan, kugihan pa dyan, oh. Wow! di. Sekto, pero maayo, ha? Di ba? Ang din sa College of Fisheries and Marine Sciences, oh. Di ba? Oo. Maayo ng tao, butan pa, oh. Bisaya pa dyan, oh. Si Den, Dr. Oliver Tito, sir. O, ingat-ingat mo, sir, ha? O, Raymond Lim, di ba? O, Sir Lasagas, o sayang mga kuandya, o, di ba? Wow! Kalamin dyan i-dive, no? Di ba? Happy-happy lang dyan tao. Siyempre, itong masilingan dyan sa Barangay Santa Barbara, o, di ba? Nasa happy-happy lang, o, di ba? Kung mga ganito tayo, ibili na hagdanan ng tao, no? Ay, kayo magkao. Oy, happy lang, ha? O, di ba? O, baka may makitaan mong kuhan, ha? O, di ba? O, uli lang, ha? O, akong bike pa, naglakaw na lang ko ron, kaya akong bike, ikuha. Oh, drinks no. Oh, wali duha ka buhok ka na sa Kisa may nakita ninyo, nasa pagpatay mo, ha? Nasa Umaliog lang ko. Oh, di ba? Nasa over the backward. Close parenthesis, the ladrun. So, balik sa lakaw si Landong Bisaya. Kaya ginoo ko, di ba? Oh. Gitik. Oh, nga kong bike, gikuan, gisnatch. Over the backward, di ba? Salamat yung kayo, ha? Thanks to siya, kisa mga ni malihog ko, ha? Uduha to kabuok nga bike, di ba? Nasa, ingat-ingat lang, happy-happy lang, ingat-ingat lang siya, Siyempre, ito masuki, May buntag, siyempre diya sa Barangay Ayala, may buntag, di ba? Wow, happy-happy lang, John Corrico. Happy-happy, At with Byron family, di ba? Kuya Mama Service family, Bispilar Flores, Real Biar, dahil susumigayang Adrias at family sa Ricodo, sa Urban 4. O mga Tiray, Kino, Indoromen family, may buntag, siyempre. Mga si Toys family, may buntag. O, di ba? Mami Tulis, si Toy, si Andoy, o, di ba? Nagkuligo. O, siyempre, si Mr. Regan, si Toy, among head sa public, Student Scholarship and Admission Office. O, di ba? Mr. Regan, si Toy. O, mga soya team, maski ba senior o junior. Mamunit apit, may buntag. Gaya, ingat lang diya. O, nanganganak na ka, mapita, wala chok lang. Nasa ko na, wow! Yes, sa tulong atong may butang gabos sa tong Bayola, Rimari Bayola, Bokbok si Makmak. Nga mga anak. Wow, mga bulanti, Kobyo, Cruzon family. May buntag ka na tong tanan diya sa tulong atong, di ba? Kami na sa tribal fishing, kaya kusog kayo diya, di ba? Ingatan mga kapitan, mga maestro, o kaya mga gisakupan diya, may buntag ka, maupay na aga. Happy lang dyan. Kurikong kuilat mo. Mukanta ko sa mga team song, ha? O, dato. Ay, siyempre, ang team song na to, diri. Gitik. Happy lang, Jod. Correct. Fun to your life. Magyaw-yaw lagi kay kuha yung sa kalita. Kung ang imong kinabuhi na puno sa problema, ni ay tambag ko higala, siguradong makauyon ka sa adlaw nga tanan matag buntag kanunaya. Paminaw sa programa ni Landong Bisaya, gitikon ka karon jong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Mga mister, mga misis, mga lulog, mga lula, mga inday, mga undo, mga biyudog, mga biyuda, mga driver o konduktor, pasahero o tindira. Lingawon ko gamong tanan, gitik sa makadaghan. Gitikon ka karon jong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon jong adlaw sa
sa mga komedya ug awit nga among idalit. Si Mr. Gisapot sa iyakang pagmata, kay wa pa makaluto ang iyakang asawa. Matun pa ni Mrs. Mr. ayaw kabalaga, paminaw sa programa ni Landong Bisaya. Gitik gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Sa mga komedya ug awit nga among idalit. Nagpamahaw na ko ma. Kabalo ko nagpamahaw na mo may buntag diya sa atong mga sokida. Mga barako boys, diya sa Santa Cruz Market o nagpamahaw na ba mo diya sa Kainan Express. Hello kay kusog kay tadi. Oh, may buntag. Kainan Express may long year yung asawa yung anak o di ba ingat-ingat lang. O ang mga sokida laga hungit na di ba o. O diya Samjay Tere o di ba. Kyle o ako mga ate diya o ingat-ingat lang di ba. Siyempre, may buntag. O, diya sa Zenje Tailoring, may buntag ka. Zenje Tailoring, ang number 1 tailoring sa Boga City. Zenje by Castro, di ba? Hello, may buntag, Sir Paul and Ma'am Priscilla Castro. Kuya may labog kay Chico, Alvin Magondol, John Malin, Dennis, Ritao, Minyo. Oh, wow, mga gabotero diha. O, gabotero brothers. O, siyempre, si long hair, o si walay hair. O, o, ang mga kilos, may buntag, o, di ba? O, siyempre, o, di ba? Ni Uncle Edwin, o, ni Auntie Annabelle Pipanco, di ba? Hello, kids. O, kana si Uncle Edwin, madyo na nagkuhan ako, nagtudlo sa kuano, coffee brandy. Nakapalitan lang kong 5 kabuo ka na sa oras. Nasa kong kwarto. Siyempre, may buntag. Siyempre, may buntag. Sa da Sisya, Snack House, sa Dakon Village, sa Subdivision Recodo. Ang lamian nga, milky. Alam mo, salamat po tayo, da Sisya, Snack House, early in the morning, salamat po tayo. Bismillah, Bisang, salamat po kayo. Oh, siyempre, may butang na sa El Hombre Zapatos, na si Daddy Alex Menyosa diya sa Sukabon. Wow, okay ang mga boys diya. Nga dagog tiyan na, lamog piso diya. Pero mga gwapo, mga macho na sa... Wow, di ba? Diya po sa Tano Barber Shop, ang number ng birth certificate sa Muga City. Wow, Tano Barber Shop, nasa Sukabon po. Di ba? Tapos sa El Hombre. Di ba? While waiting si Ma'am Yonico Glasita. Di ba? Ang mga nindot nga barberos dyan, si Rafi, Delmar, o si Dodo. Ingat lang ito. Happy lang, Jod. Kuri, tirikong kurila. Di ba? Siyempre, may buntag dyan ni Sir Bobong Espinola dyan sa Maasin. Barangay Maasin. Barangay Maasin. Pampanga City. Okay ang asawa si Ma. Hello, ma'am. May buntag. Lula Liling. O matulog naman ang pamilya sa Mampag. May buntag. Ingat lang. Jod, kuri ko. Terbang. Di ba? Nasa kuri. Happy lang, Jod. At yung Mercy ng Baring, Tyro James Ignacio. May buntag. Okay, ma'am. Mami Elisa Lapinya diya sa Zambud kay always na di ba? May muntag. O sa imong apo diya, di ba? Siyempre siyang anak, si Angel April Vincent Lapinya. May muntag among station manager, di ba? Sa Mayo Darakan, Jim Darakan, ay Ma'am Gina Darakan, may buntag. Diya sa La Milagrosa Subdivision. May buntag lang diya po na ingat lang, Jod. Happy lang, di ba? O mga Treyo o Dumabok family na sa Bukay, inaminaw ko na sa...
Hoy, ito masuk kaya sa, syempre, sa Isabela City and Lamitan City. Wow! Especially sa Barangay Baluno, sa Sunrise, Barangay Baluno, na daang PHP Gulayan. Wow, ginong alamin to kayo, organic pa, wow. Follow vitamins, di ba? Ang gulay, di ba? Kasi masarap ang buhay kung kinakain natin ay gulay, di ba? Kung kung hindi ka masarap sa buhay, kung hindi ka masaya sa buhay mo ngayon, subukan mo ang kabilang buhay. Dahil hindi na kumakain ng gulay, di ba? Lamig ka kay Loco, Errol Molihon, Ron Cross, Limboy Paisal, hi Sir Earl, Dominic Tarosa, o kang Matarosa family. Papa dito, mga bibing, dahil sa Barangay Baluno, dahil tanan-tanan ng itit lang, o diba? O Sunrise, Backpack, o diba? Happy-happy lang. O sa Lamitan City, ingat-ingat lang, diba? O, mukanta na po ko, kailan na? Sakto-sakto ba kani ang nakuha sa kong bisikleta, dako ba kagkamot, gikumot ni siya, diba? Nasa ko nila. Oh. Gipanumpa ko na. Wow! Nakitang duha. Magtiunay sa ato dayod nga gugma. Abi mo kita. Magkadayon na. Kaysa gugma ko nanumpa ka. Kalit gibiyaan. Ikaw nga naghilag. Maunang dagway mo kung sasamin daw mabuhat. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot. Ang dughan mong pagkadako dako sa gugma. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot. Ang dughan mong pagkadako dako sa gugma. Gipanumpa ko na. Nakitang duka. Magtiunay sa ato gayud nga gugma. Abi mo kita. Magkadayon na. Kaysa gugma ko nanumpa ka. Kalit gibiyaan. Ikaw nga naghilag. Maunang dagway mo kung sasamin daw mabuhat. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot. Ang dughan mong pagkadako dako sa gugma. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot. Ang dughan mong pagkadako dako sa gugma. Kay gikumot-kumot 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 gikumot-kumot. Kalit gibiyaan. Ikaw nga naghilag. Maunang dagway mo kung sasamin daw mabuhat. Kay gikumot-kumot kada kong gamot. Ang dughan mong pagkadako dako sa gugma. Kay gikumot-kumot sa dakong gamot. Ang dughan mong pagkadako dako sa gugma. Kay gikumot-kumot. Wow! May buntag ko. Ni Ma'am Marve Villafranca, may buntag, ma'am. Ang among sa public information and pension officer. Hello.
Yung mga anak, mabutan kayo. Yan, Wilfranca. Isabel, Wilfranca. Nanay si Ding, may mutang. O, syempre, oh. Marino Mongo sa Mercedes, may mutang. Uncle Hennis Tugbungan, may mutang ito na dia, oh. Yan sa JP Bodega, sa Tanulok, Madam, may mutang, Miriam Cabaluna, di ba na, oh. Si Jobet Cabaluna, di ba, oh. Ingat-ingat ng dito mga suki dia, oh, sa Paseo. May mutang, ito mga suki mga tricycle drivers, oh, mga Piaggio drivers, dyan sa Barangay Santa Barbara, di ba, oh, correct, oh. Oh, ganyan na okay sa minatuan na, oh, di ba, oh. Akong bisikleta, ha, dito nasa over the back ko niya sa correct, oh, di ba, oh. Ikaw sa kong balay, di ba, oh. Oh, drinks no, ha, oh, doon ito kabuo ka na sa, oh, pahapi lang, di ba, oh. Okay, sa mo silingan po isa, doon ito kabuo ka na sa, oh. Wow, naibili mo lang hagdanan, ha. Hoy, grabe man, nasa correct ko, happy lang, nasa ingat-ingat lang, oh, di ba, oh. Hinaot mo ta nga maayo imong lawas ug dagang grasya, di ba, oh. Kung hindi ka madisgrasya pag sa kumbay ka paggamit. Siyempre, ay mo kalimot og text sa mong hotline, di ba? Oh. Ang 0975-0723036 para mag-greet inyo ang inyong mga minas kinabuhi. Birthday, anniversary, 90 Sabina, first day, 40 days, 1 year na sa ko ka. Happy lang jud ko, di ba? Like, siyempre sa mong FB page, ang 106 pa sa Marino News FM, di ba? O ang YouTube channel, Marino 7, o ang Zeno Radio. O naamong ko na, nasa sa left side ninyo, ha? Nami, o QR dia, imo na ang Zeno Radio. So, scan lang! Wow! Wow, mura. Oh, amot na magkasala ubang istasyon na, no? Di ba na wala, no? Wala, Oh, wala, oh. Okay, kinamay lang ha, oh. Para sa, Zeno Radio. Sama rin. Ay, hello. Oh, good evening sa itong mga Zeno Radio listeners outside of Philippines. Good morning. Bonjuga. Bonjubi. Bonjuli. Anasa. Good evening to all our listeners from Zeno Radio. USA, Finland, Paris, Australia, Thailand, Indonesia, Malaysia, Aling, Tunisia. Di ba na ito? Wala, joke lang. Happy lang. Ay, salamat kayo. Ay, kinuha ko. Hoy, makaulaw man, hoy. Di ba? Oh, di ba? Ito kayo mong papa, si Papa Jose, no? Oh, di ba? Hello, Daddy Jose, Pardo. Oh, di ba? Oh. Hello, Daddy Jose. Di ba? Pare-pareho ni Jones, no? Oh. Yes, you can tell the 7 seas. Tatay nga ron. Naminaw lang. Oh, jogging na sa Daddy Jose, di ba? Di ba? Oh. Hello, Mami Arjen Pardo, salamat sa kayo sa early in the morning kayo, lamig ka. After dire magyaw-yaw ko, mukha na ko sa banas batchoy, di ba? Batchoy nga lamig kayo, ba? Oy, ginaw ka masami na siya, kay medyo ko na kay kituluan na sila ni Kuan ni Daddy Jose, di ba? O lain o Ilocano, parang Ilocano style ba lamig. Hulo, nakatilaw ko pag Ilocano mo na. Di ba na pa ko ni Daddy Jose, Mami Arjen. Salamat kayo, ha. Ate Kanda, Ebol Pardo, di ba ba Jen? Salamat so kayo sa... Tama! Di ba magkita na ako? Ay, salamita dia, yan na sa di ba? Di ba? Kalimutan. Sige, siyempre. Sige maminaw, di ba? Di ba? So naman sa mga andam no sa Lunes, no? No, 2029, 2021, no, di ba? So nagabakse mo na paminaw mo, di ba? Di ba? Mga andam ninyo mga musika Bisaya, para ninyo alasa. Ala, Uncle, ato nang ilambay, boy, love you, tiratoy, banat kayo, wow. Ang mga musika Bisaya ang atong giandam para sa mga sudik paminaw, pakpak, gano'n. Regine! Rino News FM. Sisi na. Hey! Kalami doon sa among ko, among giandam nga kanta para ninyo, no?
Oy, bongga-bongga dyan. Natuok mo ko diri. Oy, charot. Joke lang na sa o. Wow. Good morning. May muta, good morning. Marino no FM Cave 7. God bless you all. Ingon si Connie Dublado dyan sa Sogot, Southern Leyte. Good morning, brother. Amping kanunay. O, diba? Oy, kamo po diya. Amping lang. Always. O, diba? O. Hala. O, mga lalo. Good morning. Happy Monday, Sir Land. And to all watching live, always absent ako Saturday, Sir Land. Nag-decorate ng Advent wreath sa church. Keep safe all, God bless. Kung sa mga anet, Garus Valmania. And to your kiddos, diba? Mga silingan da, may muntag, oh. Lumigas ako ng song, Sir Lan, White Christmas. Salamat mga pugi, Sir Love Lots. So, kasi mga anet, Garus Valmania. Hashtag, diba? Magpabakuna na. O, diba? O, lalami dyo kayo. Hello, sir. Hello. Pa-shoutout ko dili, sir. Dili sa Sogod, Southern Leyte. Og pag-greet ko, happy birthday, Ma'am Soledad Cada. Hello, Ma'am. Happy birthday. To you. Yay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay, happy birthday sa among silingan dito si Ma'am Soledad Cada. Happy birthday. O, diba? Silang anak, ako mga friendship. O, si Janet Sala Caday, Janet Sala Padisyo. Ben Padisyo, yung apo. Si Joel Padisyo, may muntago. Si Jay, si Jimboy, si Jenny, si Doko, may muntag. Siyempre ako, may sundo ka ulo sa ng Minaw, Jod, diba? Si Nimpa, Dublado Dizon, Jordizon, PJ Kenneth, si Jenso, Dublado, si Jen, si Abby, si Julian, diba? Bes Elmer Duarte, may muntag. Lisel Sancho, Joel Espina, Marlene Nueve, Bingo Darby, Alice Muanoy, Dodong Oy, may muntag. Ingat, adyo mo diya, adyo mo kung kasi yung lawas ha, kaya magkadyo. Kaya na po'y bago in town, ginawa ko na. Napos Omicron, di ba? Omicron, di ba? Kron, gana, alabanan sa kanamo. Happy lang, John, no? Koreko, di ba? Wow. Good morning, ang calling on si Camila Bukay, si Chico, di ba? Korek ka na siya. Pa ka na siya, Ingon si Camila Bukay, si Chico nga. Asa day ka atong imong bike asa day nag-ato imong bike angkol nganong nawala man nananghid ang kawatan mangawat sila wala sila naluoy sa imong angkol ba. Ay Ginoo ko. Correct ana sa nya mga bag ibilin pa sa nagdana nila nagdadali to na ay Ginoo ko ingon sa Camila Bukay si Chico dia sa Zenjet. Good morning watching live ngon si Migo Garcia. Hello Jerry Garcia. Majung buntag ko mga Garcia family sa Tumaga por Centro may buntag. Hello ingon si Jopet Van Palomares Villegas. Ma-shoutout Sir Lan Angkol. Pag-greet ko kay Ma'am Rhea taga Zabida. Salamat to kayo. Hello, good morning to Pangs, mga Niban and family, di ba? Diya sa Arsen Pod, mga CO, mga officers sa Arsen, sa Air Force Reserve Center, da sa Edwin Andos Air Base. Hello! Siyempre, di ba? Ingat-ingat lang, happy lang, mga ka-Berks, kabarkada, mga katrupa. Siyempre, di ba? Nanakoy ID, no? Sa Air Force Reserve Base. Sergeant Dublado. Kumagay gano'n. Nangano to Pangs Malibang. Walay muse. Ano mga rango doon. Sergeant, police sergeant, staff sergeant, master sergeant, private first class. Walay muse sergeant, muse curriculum, muse private. Ako sa next president sa Pilipinas ako nang nanong tayo Muse sa Navy, Muse ako Muse Sergeant, Muse wala di ba sa happy lang tano nanawagan ko kasi mga hatang na kumiskita. Wait. Ko pangatang mo silita na ko talaga mo sa Korean ba katong binabay style ba binabay nga naisunod na nastunga ba murag Korean Ginoo. Ay po wala joke lang ha kamuha na siya kana tong mga Zeno sa Zeno nang listener sa to diba sa mga anak bisikleta ako kay kapoy biya sigla kulakaw. Tama. Kini po mga kuano mga ladro no pagkuan po Ginoo ko nasa sige na lang enjoy wala joke lang sa importante is
Importante is buhi ko, o, di ba? Buhi ko, may akong lawas, happy ko. Happy ko, kay wala ko yung pasikat nga tao. Wala ko yung nga tao. Basta ako, check, enjoy nga pagkatao. Correct, o, di ba? Basta maayo lang ka, katong nagkuha, mo to sa pinakasakit, kaya nakuha mo sa, nalipay sa nakakuha siya, pero ang niya pag-antos forever and ever, di ba? So manangyaw nga, let us pray for, sa in English pa, let us pray for them na lang. Ato na silang iampo. Nasa, di ba? God bless you more, so add more. Ay, ginoko, di ba? Please add more and God bless you more, di ba? Nasa hanap. Inat pa tangan kadagang grasya, nasa happy lang, enjoy lang. Ang goal, walay batasan nga kawatan ningon si Melabukay si Chico, di ba? Hi, hello, Sir Lan. Mayong butang ingon si Liza Mundo, di ba? Ang goal ingon si Alvin ihatod zondo lang kaniya kay basig maniwang daw ka. Sige baklay na sa Wow. Na may bagong team song, sir. Kay hatog ka jud ka na siguro ni di na forever. Na 10 ever. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Hoy, gano'n, diba, Why, gano'n? Hala, gano'n kung murag sa, Muna mo ikaduha nga team song ni Alvin, diba, Ibalik ba? Nasa upa ko, diba? Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing. Yeah, baby! Sa buhay ko. Ay, kalami, oy! Muna mo nagkaon humba sa Kanan Express, oy! Adubo, diba, Hoy, ayan, yato na ko ni Alvin daw, kay magniwang daw ka, sige baklay. Kalayo, bias Ricodo, Ayala, gara po ka Alvin Bagondol, di ba, di ba? Ay, ano lang ka puyo sa kumbahan, puyo na lang ta sa kumbahan, puyo sa kwarto. Wow, sa Lando! Pag-rate mo din sa Guansing Trading, Tomas Claudio, kusog kaayo amo ang radyo diri. CJ na, awu ingon si CJ Jaila. Wow! Asa ng Tomas Claudio dapit? Sa Guansing Trading. Oy, salamat to kayo, ha? Di ba? Salamat to kayo. Thank you! Kung ipachoy. Wala mo yung bisikleta niya. Sus, Ginoo ko. Untag na pa. Kung ano ba ito, remembrance na ako, kaya ako tong hazard sa una ko. Katong COVID, katong pag first year sa COVID. Ginawa ko, di ba? Akong remembrance pa ito sa COVID, ginawa ko. Pero wala, okay lang. Happy lang ko, kamusta doon. Tama! Wow! Ang kolong sa kalainan sa politiko o kawatan kung mga wat, request o kanta kawatan, no? Salamat ang call. Umana ang ikuan, no? Di ba? Ang kawatan daw, iuli pa, politiko, di na. Ay, ano na buwan ko ba yun? Nasa ko, di ba? Ayoko! It means nga, ay, iuli na nila, di ba, Wow! Correct ka na sa, Hindi totoo yan. Hindi na iuli na, Hey, agoy, sir! Bagkatuan na to sa junk shop, sir. Joke lang, bitaw, pagka walang batasan sa kawatan. Di pegod agoy pagkalipayas kawatan ron. Sige na lamang siyang dagan o muhatag nimo, sir, sponsor kayo na. Hello sa mga taga 14th Street Lane 2. Amua, God bless. Ingat kanunay, sir. Pa-request kog song, sir. Sa mga request ni mga song, ingon sa Amalia Lagdamat Dyson, di ba? Request ko crazy daw. Crazy og 10,000 hours. Watching live. Ingon si Ate Amalia Lagdamat Dyson.
Ay, nga si Kuya Mel, si ang politiko ko mangawat mudagan, ana, bago mangawat, angkol. Pero ang kawatan, mangawat o sa bago mudagan. Awa-awo, Regine, awa-awo, di ba, nasa, may amuntag sa imo, Sir Lando, pag-greet ko sa akong pinakamahal na kong bana, nga si Ram Villarin. Happy birthday karon. Salamat. Wow! Happy birthday! Uncle Ram Villarin ingon si Marites Tion. Di ba? To you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Di ba? Correct. Ay, nga si Kamel, pagkat siya mag-ampon na nata angkol, nga dili mabangga ang nagkawat sa imong bahay angkol. Correct, di ba? Pagkagibaling ito ba? Ano kay palit og puyos, si Banala. Paitan ni waltay ka puyos. Oy, ginoo, di ba na sa wala mo palit ba na no kay labaw po, labaw pang karma. Gaba po na sa pungutan asa nagikan. Pamataw, happy lang. Uy, kamusuling gara po. Kung kay mo na sa. Sila daw pala ko sa kong song, sir. Si Kuya Roque Bilango ex Masong. Paskos Bilango ingon si JC Jaila, di ba na correct And syempre hello, di ba? Hello to Uncle Wilson Benetes, di ba na di ba? Manila sa Public Information and Commission Office, di ba? Ayaw ko! Wow, di ba? Og ang pinalangga nga asawa, di ba? Wow. Tama. Oy, ang mga babae da nga dagkog muscles, may buntag ko, di ba? Nga nagtesa ko diri nga. Manang mga dagkog muscles daw. Manang mga dagkog muscles ang mga babae. Nganong dagko sila muscles ang mga babae? Tungod sa ilang kaguyod-guyod anang mga tao, maling tao nga ilang gikuan, di ba? Nga ilang gigugma, di ba? Ano ba? Tungod daw na sa kakahila nyo sa maling tao na minahal ninyo. Mauna siyang dagko kamog muscles mga babae. Ano ba? Mga babae, tigil-tigil na sa pagka tanji. Di ba? Pak, ganon, di ba? Wow! Lunes na Lunes! Hashtag magpabakuna na. Ano yan ang atong kapalaran? Karong adlaw, 2021, November 29. Pak. Ganon. A few moments later. Aris! Di ba? Aris. Hoy, Aris! di ba? Atoling ang kabalita. Ako ling usmo na ka. Nilantot pa ako ka na magyaya kay katulgong kita na di ba? Ato baso para magdita maglunga para sa kuano, di ba? Thank you! Hoy, Aris! di ba? Saguma Aris. Hoy, magmata-mata karong adlaw, Aris. Adlaw tapos kanay magnaging sa imong partner for any reason karon. Okay, you are not nagging, di ba? Oh no! Naging, katong kanta ni Kuan ba? Katong naging sino ka man kong pag-ibigay. Magpatay ka ralawa ka, you are not nagging your partner for any reason karon. Patay na juga, So na yung mga kuhan karon ay mga excess nga negativity karon. Ang imong partner karon mag-complain. Kung naman yung mga rason karon. Nga yung partner karon somewhat nga medyo magpalayo nimo karon, Aris. Dapat imong words karon. Ang imong words karon dapat impact kumusulti ka sa imong partner karon. Impact na dyan yung hindi naman ka na impact. No. Ayaw lang po na kay pangit kayo. Diba? Sa imong karir trabaho karon, Aris. Aris, anong ipakita to karon adlaw, i-keep jud imong kauling karon. Kay medyo sa imong office karon, kay medyo not to become nga dili ka ma-involve karon. Di ka ma-involve karon sa mga dramas-damas sa inyong workplace. Ayaw ka. Sa others around you sa workplace karon, medyo mag-create maguna og problema. So ayaw jo ka. Stay away, ayaw jo na. Inaat pa tayo mong kaulingon, dili ka maglabot-labot. Oh no! Maglabot-labot ka, apil lang ka kung apil ka. Diba? Kung wala kayo apil sa gubot, ayaw ka apil. Tama. Nasa Aris na. Kung wala kayo apil sa gubot, ayaw na kapil. Kung apil sa gubot, joy na lang. Sa enjoy. Manaygon, Aris, the more, the merrier. Check ka na sa koreko, di ba?
So maglikay ari sa maglikay ha, di ba? Oh. Sa imong pangalaw sa kaimsog karon, sa imong pangalaw sa kaimsog karon, nakay karon, makita nimo karon ang improvement sa imong body karon, sa imong panglawas karon aris. So mga reviews karon nga imo jung likayan nga imo likayan ang kagulanan karon, o di ba? O mo na enable kanimo sa imong mag-channelize sa imong energy karon, energy positively, o di ba? O ay Ginoo ko si Aris mangutan na pod channelize kanang wala mong sapatos, channelize kanang gamitin mo Spartan slippers, o di ba ligon kayo, o di ba unsay gamitin mo channelize Spartan slippers, di ba? O just contact lang ha ni Ati Banban ha, Ati Banban, di ba? O ay dagon di ay dagon slipper di ay oy pasensya na di ko no. Excited ako oy kay Ginoo ko, o di ba? Excited ako ayo jud pero mas mayo jud nga dili jud ba usikan ang oras karon sa mga dili kayo maayo nga pag-argue karon, ngay kanang imong pagkagilalis man ay maka-apektar po sa imong panglawas, kay isa man na kayo mukuha mo na so mag-istorya tanong ma-affect man sa atong mga muscles, sa atong mga ligaments, small intestine, large intestine, atong mga arteries, veins, usa pa na mga right and left, my toes, my knees, my shoulder, my head, aris, diba? Okay, mo swerte nga naman ko ng Aries is 8, 19, 28, 44. Diba? Taurus. Diba? Sa imong gugma Taurus, ang imong relasyon karon Taurus is under medyo na pagkasaanon. Ang imong gugma karon pagkasaanon karon. Kinahanglan ka maminaw jud karon very closely sa imong unsay gusto sa imong what your partners, unsay gisulti sa imong partner. Maminaw jud ka para walay kano. Kay ija yung i-try nga express niya unsay iyang kinahanglan o gusto gikan nimo. Tama. Maminaw jud ka. So listen. Ipaminaw jud nimo imong both ears, di ba? Your both ears ba katong ay Ginoo ko. Katong kuan ba Ginoo ko. Both ears ba Taurus? Katong sakayan sa dunggan ba? Both ears. Wow, di ba? So maminaw jud ka sa imong duha ka dunggan og gigan. Syempre, sa imong kasing-kasing Taurus. Tama. Sa imong karera karon og sa trabaho nimo karon. Imo makita karon Taurus nga mga proyekto karon nga nag-start moving much more, no, di ba? Di man na mo gikuan na sa pero slowly then you had hope for. Tama. At okay lang na Taurus, inay slowly but surely, di ba? Ayaw magdadali, kaya ka magdadalita sa proyekto, manay makaingon nga dili kayo maayo, no, di ba? Mo na yung di na dawaton kay na-inspection na sa mga kuha na sa unsay inspection sa inspector na Ginoo ko di na dawaton di na signan kay sa hinay-hinay lang pero pulido lang na sa Tama. Kani magproblemo nga kanang mga walay ay yung napagaw ng mga frustrated nga process kanon kani ay nagka-worry ana kay natural lang jud na siya. Basta concentrate lang ka sa imong trabaho karon Taurus. So, di ba? So, keep trying lang to make forward progreso, and syempre, imo nang eventually, you will have a major breakthrough. Di ba? Breakthrough. Di ba? Breakthrough na nasa McDonald's, Jollibee na. Ka mo order ka mo nakay jeep ari ka sa breakthrough. Ay di, drive-through man ito mag-orderan. Sa imong palaos kayo sa karong Taurus. Ay, pagbati-bati ka sa imong discomfort karon sa imong lawas karon. So medyo og makita nimo karon, makita ka magka-feel karon nga nakay physical problems karon. Mao na nagkuan karon nimo nag-cropping up nimo karon. Do some light exercises lang karon Taurus or yoga to relieve the pain. Ay, di ba? So kini may issue tanong Taurus mo well pass. Di ba? Thank you. Magpasalamat ka Taurus kung naisakit na mo pass lang. Thank you for passing by, di ba? Imong sorte ka naman karon Taurus. Wow, 13, 34, 26 og 58. Gemini. Sa gugma Gemini. Medyo karon Gemini, medyo na mga hugaw-hugaw karon. Na mga messy
Mese, Merisi, nasa o, di ba? O. Na mga medicine spot karon sa emulasyon karon. Lawa kay medyo na mga issue ug mga tension karon. Diba? O, na mga tension karon. So, dapat magkadyo ka usap ng mga issue karon mga pak. Oy, Gemini. Oh, you ask an apology. You have to apologize, Jude. Wala. Siyempre ma-apology ka and they will accept unsa man na siya. O kung sa imo magkasaypanan, sa mga paka na gano'n-gano'n. Pagka balik to sa Unity Bike Shop akong bisikleta, ha, kay gipaayo to nila ba, day uli lang to. Kay ang brake na ba to, magsaba-saba na ba, bantay lang jud mo, di ba? Sa imo, hoy Gemini, sa imong karira, trabaho ko ron Gemini. Imo makita karon Gemini somewhat nga stress ka karon, stress out ka about sa mga wow. Sa mga exist karon, exist nga workload karon nimo, exist di ba? No. So yung ma-remind yo karon nga against success, required sa success nimo is required yung single-minded dedication jud. Og siyempre, diligence on your part. Nasa Gemini. Diligence, ginawa ko si Gemini, usap na, uy, Gemini, diligence ma dyan, usap na yung mga tanong na nga, uga manawa man ikaw, ato nang i-diligence ang tubig, ay, diligan nito. Diligence. So ayaw to ko ng mga tension, ha, nga, mo na magpatigbabaw karon diha sa imong workplace karon, Gemini. Ingat lang. So focus ka sa mga areas karon, which some movement can be made. Focus lang ka. Sa imong pangalawa sa kaimso karon Gemini. Na mga early detection karon nga nakay serious element karon. Nga nag-allow na Ginoo ko. Nga nag-allow na emotional element nga ma-allow na nga ma-cured na as soon as possible. Ayaw ko Pwede ba may medication or a little medication or a little modification sa imong diet. Di ba? Wow! Bongga, ha? By medication and a little modification sa imong diet. Di ba? Kung exert po kag physical effort ana siya. Di ba? Para siyempre ang imong kagalingon, enable yourself to enjoy a sound health. Di ba? So sound health. Sunado na tingog. Dapat ko kasi mong bukog, mulaguto. Mutingog kayo naman sound. Imong swerte ka numero karon Gemini is 29, 21, 34, 29. Cancer. Diba? Hoy, Cancer, sa kuma cancer, diba? Ang imong loved ones karon across, diba? A loved one na mo na sa corner karon comes across karon in a distant at this time. Nasa layo lang, medyo layo pa lang na-across nakita nimo do. So ilang kakuha ka balaka. This is only a temporary lang din sa cancer. Don't dwell your bad mood lang jud. Di ba? Siyempre, ang mga negative energy karon. So move on lang, be patient. And siyempre, and do something. Magboto ka. Do something with your friends or your family. Kung wala man kay, manayon nga ang labon ka na across. Kung wala man kay nakitaan gani, siyempre, ayun lang kagkuhan po. Ay lang kagagool kay mulabay lang na temporary na siya. Makita pa ka mas labaw ana niya ka nakitaan mo across. Narako diri cancer nagiging lang. Sa imong karya nagtrabaho karon. Ay Ginoo ko, medyo medyo matintal karon cancer. Nga mo sunod ka sa usa ka partnership. Partnership by someone nga duol kanimo, close kanimo karon cancer. Agay? So kuha na mas man it's all right, pero imo nang pananaw nimo. Pananaw nimo mo no ba ka o mo yes ba ka? At this point of time, kung ano ikaw ba. So ikaw na, imo lang wamilabot ha, ikaw na, imo nang decision cancer. Ay may labot kay nawadaan ba ko bisikleta, imong labot inalaban ako sa ulo cancer. Wow! Sa imong panglaw sa kaimsog karong cancer. Imo ma-feel karon medyo under the you are bit under the weather karon sa panahon karon. Diba?
So mga stress related ka, so try lang take it easy karong adlaw karon ha. So cure nimo in order to cure sa imong aches and pains diha or address this a source of your stress. Bantay-bantay ka imong mga aches and pains sakit. Pwede naman ang mga toothaches, mga kuan naman na siya di ba? Mga over the counter naman na siya. Kung di makaya gani unsa mga kuan so pay attention na lang. Consult syempre mga medical practitioner. Imong swerte ka naman ng cancer sa 11, 25, 31 o 44. Dili sa may ano doon ha. Muna to unang set sa itong kapalaran karong adlaw, pakpak kanong ganon, di ba? Nasapi-api lang. Hashtag magpabakuna, di ba? Tama. Magpabakuna na, di ba? So wala tayo kung mga pilata ka bulan, mga pilata ka bulan ha, di ko maghatag og load ha, kaya ang akong yatag og load akong ikuan, akong ialkansiya, kaya akong ipalit og bisikleta. Pagkatawa man ko Uncle Ruben di sa may maghatag og load karon na kay medyo siya kay medyo akong tigomon alkansiya kay akong tigomon for how many months ka ako ipalit og bisikleta. Okay sa pato mo tabang ikuan lang sa kong Gcash og Pimaya. Tama. Wait, joke lang. Ayoko Dahil naman tayo mga friends outside the Philippines, di ba? Tama. Good morning. Hello, good morning sa Lando. Shout out po sa Taduran at Tagong Family sa Kabasalan sa Buanga, Sibugay Province. Please play the song It Might Be You by Stephen Bishop. Thank you and God bless po. Keep safe ingon si Kuya Uncle Raul Samson Taduran. Wow. Hello, blessed Monday, Uncle Lan. Watching live sa buwang Uncle Lan. Kay ikaw nga happy pearl sa mo diri sa Pilgrim Drive. Putik. Awa-awu, Regina awa-awu. Nga sa akong bana. Salamat, Uncle Lan. Good morning. Ingon si Annabelle Malen Pipanco. Hello, ingat-ingat ha. Diba? Tagay, Uncle Edwin. Tagay na po da. Hala, itong i-play. Atong i-play ang mas request sa mga paminapag pagkano, di ba? Labi na ang suki sa ang paboritong kanta sa Janitor Ring, di ba? Labis ang saktan. Siyempre ni Busto tong Bayula. Ang Regina awu-awu. Ang lubat na ba? Siyempre. May muntag sa Westmincom Tennis Club, may muntag. Siyempre sa NFA, NFA Tennis Club, headed by our President, Sir Ardy Role Marabela. Thank you. Sir Alex Sabelio. Hello, sir. I miss you. Salamat sa kayo. Enter sa may Holyo, may muntag tayo sa GSN and Electric Marketing Services. Sir Al Pardelio, ingat God bless. Siyempre, ni Sir Charlie Enerio, may muntag. Sir Kamatilano, Johnny Ong, di ba? Sir Sally Alian, Sir Gonzales, Mike De Leon, Tanan, Alvin Gutierrez, di ba? Si Alex Durig, Fred Sicosana, Sir Tenorio, di ba? May muntag, di ba? Wow, watching from Luyan, ingon si Adelina Molina. Lato na ilambay po ng labyo. Request sa masuting paminaw, pagpagkanoon, Regine. Merry Christmas. 106.7 Marina News FM. Season na. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Season na. Wow. Di ba? Usain no kanang. Lain jud nato ikatawa no. Lain jud ikatawa kung di ka tinuod lipay no, di ba? Nasa ginawa ko, di ba? Lain jud kay katawa kung dili tinuod nga lipay ka, bisag mo katawa pa ka. Ginawa ko patawa pa ka. Laylay makita gyapon sa imong mata nga wala kay kalipay. Nasa correct tinuod jud na siya. Hoy, dili ako ha. Ako ikanyong kanon, ba't lang jud mo? Lipay kay ko, siya. Yan lang jud na basta. Okay ka lang to. Okay lang gid. Diba? Okay lang gid, di ba? Siyempre, inhale, exhale lang jud ko. Inhale, exhale. Di ba? Happy lang. Aray, unya nagmasakpa na.
Nana ko ikuan dito, balisong og tirador dito. Wow! Di ba? Ayaw ko eh. O mabalik pa man daw siya after 1 month kay napalumilong pa to siya. na mabalik pa to sa 1 month. After 1 month pa to kaya na siya di ba? Hoy, mo ba na ya? Ikaduha na dyan beses na isulod ka sa kuana, di ba? Yung pangunga ato dito sa kuana, bantay lang jud ka. Ikaduha, ikatulo pa tigok na jud ka. Inantay to di ba? Di na ka pa sa akin, naghimo pa siya kuha, naghimo pa sila hagdanan, lain. Gibilin man nila good. Magkata, so na yung magkatawa manggus, gawatan, nabilin lang hagdanan. Gibilin na lang hagdanan, ginawa ko, di ba? Magkatawa, Chuko, gibilin na. Naghimo daglain, katong kuan daw, kanang i-flex na, kanang piko-piko na daw, para ang kubayot, di ba, nasa, Oy, mga angkol, magnanakaw. Hello, sir. Good morning. There is a Martian Garden Hotel. Si Allen Paul Francisco. Request ko kanta, sir. Stitches and Burns song, di ba? From Lipo-Lipi, di ba? Ingon si Allen Paul Francisco. Ay, nga da, tumakuan na masuki na sa Martian Hotel. Ingat-ingat lang. Siyempre, Sir Lan, may buntag, present me ha. Ano sa present daw, ingon si Kuya Ruel Muleon, di ba? Sir Lan, apila po ng duha katigulang, si Idol, kay Idol, kay Uncle kanila, di ba, di ba, kay gusto po nila ko, di ba, di ba? Sila ni Langsoy o si Atngal, di ba, wow. Hoy, salamat kayo ha. Si Uncle Langsoy o si Uncle Atngal, di ba? Di ba? Hoy, lain naman ang atngal sa kuano kanito. Atngal sa kung dughan, ano sa marabini kay kaninutan ni Alvin Magundol kay akong atngal na ginoon ko. Labi na akong dila na ni atngal. Walang sabaan kay kuno kayo sa Hello, good morning, DJ Land. It's Monday once again. Let's start for siyaw-siyaw, Gitik Gitik katawanan, DJ Land. Mugret ako kay Anet Gorda, Hikana, family, Nini, Faith, and Nonoy, Plin. Og mo request ako, Iloilo, magbanwa ka. Di ba ang Iloilo, ang banwa ko. At ikay aking ibigin ko. Thanks and God bless po, ingon si Uncle Toto Hikana. Hello, good morning sa Lapas. Shoutout sa Porok 5, Binuangan, Isabela City. Sanson family sa Three Brothers, kay Minshadi, Miguel at King Khaled. Sir, lahat request ko kanta, sir. Loving You by Bon Jovi. Di ba, Bon Jovi. Di ba, gabiin na niya. Bon Jovi. Gabiin na Bon Jovi, may gabiin. Bon Joga, buntag na. Bang aga, di ba, di ba. Solid Marino, sisid na from Omar Khalid. Thank you kayo, ha. Wow, si ata tong suki si Yeng Ventura di Kanukutan. Hello, mi mujer na Yoli Ferrer na Fortunato Lapas. Suina gayot el radio tawi contigo pati dalo anak na si Alia in Arian Ventura. Wow. Salamat kayo ha. Kanang Uncle Yeng Ventura. Suki na to. Hello. Alina Panukutan Talisayan. Kung Auntie Maria Kalumpit pati kung Uncle Boy Kalumpit at Ali Kitalman, di ba? Ingon si Uncle Yeng Ventura. Hi, hello, con Auntie Kareng and San Francisco. Pati con Emily Macaso, Alina Fortunato La Paz. Pati con Gordo Dodong, Malu and Pai at my Johnny Solis. Greetings from Soki Yeng Ventura. Wow, salamat yung kayo. Pak. Bitaw ato kinabuhi no, di ba? Kung inyong kinabuhi maayo magani lisod man ang uban, di ba takano kay laylay magota bitaw isumpayin ninyo ha, sumpayi ha. Uy, wala ni ano ha. Wala ni premium ha kay magtigom ko kay preto ko bisikleta.
Diba? Nasa kinabuhi, no? Diba? So, tingnan niya, ato lang sumpayan para ma-enjoy tabakan mo sa diba? Tama. Diba? Lisod jud ang kinabuhi. Lisod ang kinabuhi kung why. Unsa man, diba? Diba? Sige, supayin ninyo ha, ha. Okay, mangita pa kung mo sponsor sa kuwan, mangita kong sponsor sa Lodiri. Tama. Wow, good morning. May punta na sa, ni Uncle, Auntie Elas, Atay Elas Bento, na order ha, Auntie Elas Bento, kung sa, for orders siya, i-contact lang, di ba, ni Ma'am Marlena Masinsin, di ba, So, check, di ba, lisod ang kinabuhi, di ba? Lisod ang kinabuhi og walay. Di ba nasa Wain ko siya may labo kay si Chico ka. Oy, Angkol, rikas kong kanta begging. Salamat Angkol, hashtag gikawatan. Di ba, Kasi gusto ng mga begging, original o reggae, di ba, papili na sila, mag-play. At ito lang i-play, ang mga request, di ba, sa atong mga sugot, ipabinaw, pak, ganun, di ba, Ay, may buntag sa itong, ay, Sir Tony Kanindot, Elma, may buntag ko masilanda, di ba, Sir Eric Villanueva, and Ma'am Norma Villanueva. Ay, happy birthday, Irma Flor Villanueva, Crystal Villanueva, Cedric Villanueva. Dr. Chloe Maturan, Benalian, Mami Omar, Jaro Omar, the Omar family, Mother Trio, may buntag, Mami Dada Apaw, Darwin Apaw, Nungboy Casanieto, Ivy Puada, di ba, may buntag, Mami Ligaya, and Daddy Romeo, may buntag, Jerome Beltran, Marjon Belbaton, may buntag, Mimi Lasagas, may buntag, Lolo, Cansado, si Chef Arnold Bandala, Jory Balomi, Desi Sebastian, Majong buntag ka na itong tanan. Happy lang, Joko di ba? Wow! Siyempre, dito basta sumpayin ninyo, ha? Sumpayin dyan ninyo, ha? Sumpayin to, lisod dyan ang atong kinaboy og walay. Di ba? Nasa walay, di ba? Dili hiwalay, ha? Walay. Dili maghiwalay sa imong asawa, ha? Bantayan dyan mo, sa kinaboy. Wow! Siyempre. Ano ang ato ikaduhang set sa atong kapalaran karong adlaw. Balita man sa oras, no? Atong ikuan atong sa ang atong A few moments later. Pak, ganon. Wow! Walay ID karon, wala kaya no sa holiday. Bakuna. Siguro. It's bakuna day. Di ba na sa hashtag bakuna na. Di ba na di ba na sa kinabuhi. La. Leo. Hoy Leo, sa mong gugma Leo. Karon Leo, mo ni maghatag kanimo Leo nga matuka sa murag magato kag Cloud9. Cloud9. Kay tungod sa imong kontra sa imong partner karon nga, ang imong partner karon good mood nya na poy caring attitude karon Leo nasa wow, di ba? Ang imong partners company karon mag-enable nimo, ma-enjoy nimo the wonder of love karong adlaw. So first hand experience o kung sa na what first love is. Manay pinaka the best nimo nga besides magdala kanimo og sense of wonder o maghatag kanimo og lifelong treasure na siya. Di ba? Happy lang jud na di ba? Anong tatanaw mong duha diha? Hi, ato mga beautiful estudyante, di ba? Babalik mo after mga kuan sa 2, di ba no? Bye-bye ang mga pinanggang nga estudyante, di ba? Mga buotan, di ba? Wow! Sa karirang trabaho nimo, karon Leo.
ang imong ginadamgo to sa mga professional, ang imong professional dreams karon mag-start na Ginoo ko, mag-start na karon, come true, tinud-anay na jud na sa tinud-anay jud nga manay maghatag kanimo og sinugdanan ma-achieve nimo imong success at work karon, Leo. So na depende pa nimo kung interesado ka, you are interested para to continue sa imong effort og mag-maintain nimo ang imong mga positive attitude towards your work. So magdepende mo ha. So take your successes take your successes as a motivation to work harder. Wa English sa ano pa? Kanang sa Tagalog pa. Sa in English pa. Take your successes as a motivation to work harder. Sa Tagalog pa, di ba? Sa Tagalog pa. Hoy, pag umakyat ka sa hagdanan, mag-aingat ka pa di ka mahulog. Wow, di ba? Di ba? Sa imong panglawas kayo karon kayo, di ba? Kay nag-work ka karon biro imong work medyo excess kayo, grabe na kayo ha. So dapat imo to na i-change, imo to nang i-rearrange imong schedule karon, imong routine para tagaan po to give your body a muscle needed rest. Mo rest po ka, ayaw dyan pa nangita dyan ka, mag-rest ka ron. Kaya kinahanglan dyan ka nga mag-recharge po ka. Di lang kaya ang battery mag-recharge, ang ato pong lawas. Pag di na kaya, pack, relax, rest, pack. Kaya kinahanglan po na. Remember ha, Leo, ang atong lawas, isa lang na. Pero ang work, dagan-dagan di ba? So, paulay. So, attention ka para sa exercise po, stretching lang, happy-happy. Siyempre, diet, tubig lang po nasa. Imong swerte nga naman karon, Leo, is 19, 27, 39, 47, diba? Virgo. Hoy Virgo, karon Virgo sa kong Virgo, ay Ginoo ko likayo dyan ng mga argumento, Virgo. Ligayan ng mga argumento, maliglalis karon sa iyong partner, ha? Ayaw dyan, kaya ka na mga gamay lang nga pagkulokabildo, gamay lang mga disagreements karon. Mao na dyan magkinalang ka make crap up. Ano dyan na siya. Gamay nga arguments, gamay nga disagreement, mudako dyan na siya. Labi na mutubo dyan na siya, Virgo. Labi na fertile ang yuta, mutubo na sa Virgo kaya yung disagreement. So naginadyo ka magbantay-bantay ka sa imong mga words nga i-blow out sa imong kaguling sa kurik diba? So imo tani ko nga kala mga minor issues karon is set aside mo na is slide lang na slide. Diba? Ayaw jud Virgo ha. Sa imong karira og trabaho karon, Virgo, imo makita karon, Virgo, na mga problema karon. Find out mga problema karon with problema karon with kanang mga electronic equipments karon, Virgo. Okay, mag-occur karon sa imong office with frequency sa imong office karon. Make sure nga imo nagwala ko mga necessary mga precautions, mga warning karon by saving. Bantay-bantay ka sa imong trabaho karon, i-save dyan na ang mga data, mga importante na siya. Sa Virgo, i-save dyan na siya. Siyempre, nakinan po kag mga backup karon, backup system, di ba? Bantay-bantay ha, Virgo, gipasidan anti ka, kung di ka batuo, pas mo, di ba? Sa imong panglawas kayo karon, Virgo. Why Ginoo ko, Virgo, na naka sa top form karon, Virgo. Kaya kung ang panglawas ang atong pasikutan concern karon nimo. So nakay plenty of energy karon. So dili ka pwede magamit og brief, plenty lang jud, plenty of energy karon, di ba? Kay plenty to drive karon para maimong gamiton imong energy karon para to get some much needed nga exercise. Wow, Ginoo ko. So i-continue lang kining good habits nimo, Virgo. Unya, syempre, nag-continue, di ay nag-stop, continue na gani sa pag Virgo, gara po ka na sa di ba? Para ang imong health remains at this very high level, di ba? Imong sorte ka naman ako ng Virgo is 29, 41, 55, o 44. Libra.
Ay, Libra. Oh, di ba? Oh. Libra sa imong gugma, Libra. Makita imo karon Libra. No? Imo makita karon Libra sa imong galingon karon. Nga medyo lonely karon. You are feeling lonely karon. Kaya ang imong partner karon medyo walay time para nimo. Ay, Ginoo ko, oh, di ba? Oh, walay time para nimo. So gamiton di ba? Imo jud ni paggamito karon adlaw to find your space. Tama. Oh, sumato ka sa lain planeta kay space man. Oh, siyempre, mo bisita ka og friend, or friends, mag-decide ka mag-decide ka whether ang inyong relationship is for you. Oh, di ba? So, magdepende mo, Libra, ha? Ingat-ingat lang. Basta, medyo feeling lonely ka karon kung gugma. Sa imong karira trabaho karon, Libra, nakinanto ka mo set ba karon mag-reflect mo ka. Mag-reflect, oh. Reflect ba? Kada mo na kay sakit, di ba? Oh, yung sa mga fruit reflexology, di ba? Oh. Oh, di ba? Labi na din kang pwede bisita karon Libra, kay walay tao istasyon dito na. Pagpuyo ka, kay ikaw gibinla ni San Pedro, garap mo ka. Tama. Sa imong karera karon, ako bantay to kalibang kanang set ba karon ipa-reflect imong current career karon. Ipa-reflect ba kanang sakit imong kalawasan daan sa mga ato ko sa katedral kay na reflexology ipa-reflect imong Oh, karon sa imong current career trajectory nimo karon. O kanay mga obstacles karon the work sector karon force mo to slow down. Ay nay batay ha. Ingat-ingat to karon Libra. So use your time lang sa imong to your advantage og ipa-clear imong ulo. Clear your head. So mapakalbo day ka, pa-clear man. Mapagupit ka ron. Oh, bring mo ngayon about unsa imong gusto sa imong karera sa kinabuhi. Whether your current job is giving it to you. Wow. Sa imong panglaw sa imong karon Libra. Ay, today the name, to the name of the game, Mama Pede, Ana Bupari, name game. Oh, the name of the game, panglawas karon is front is, relax karon. So, take it easy ka naman lawa. Ayaw lang ka natin mong kalingon. Itugot mong kalingon nga. Para to strain, pag-ano ka, shape up or form. So, catch up lang. Medyo kulang ka sa tulog. Tulog ka, Libra. Na imong tension at bay. Imong kita karon ang imong energy level, mood and health karon. Benefit of this time out that you are taking. So, na-stress lang. Ingat-ingat lang. Relax lang, Libra. Imong sorte ko naman karon Libra 5, 22, 51. Scorpio. Ay, Scorpio, sa imong gugma Scorpio. Layo kay Scorpio. Kabalo ko, nagpakuha na siya. Nag-monitor po to siya. Garap po na siya. Bantay lang kag wibing ka. Hoy, Scorpio. Ang gugma naman Scorpio. Imong gibati karon sa comment, wala mo magka-synchronize karon sa imong partner karon or the one with you love. So dili mo magkauyo na synchronize, wala Kana mga sitwasyon karon nga dili mo happy, you are not enjoying at all. So unsa may tambalan na remedy ani niya. Support your ego aside lang kanang ego. Ego Rosales. Jericho man ito. Ego. So put your ego aside at those things together. And syempre, that you both enjoy. Unsa inyo mo kana. Ayaw dyan kaya Ginoo ko. Kaya, magano ito mga activities. Kaya kanyang activities na niya, mag-create na og lasting bond. Tama. Lasting bond. Diba? Igagaw ni James Bond, di ba? Og ni Paper Bond, di ba? Madala kanyang lasting band and much goodwill between you. Itay na mo to enjoy Scorpio with your beloved, di ba? Thank you. Ay, Ginoo ko sa imong karera trabaho ka ng Scorpio. Ay, labi na kanong sa prospect ka for kanang government related nga businesses. Amo na mag-brighten mo to up
consider nimo karon sa dalawa. Og able nimo mag-conclude nimo imong business. Kato na business na with the bureaucracy. Bureaucracy, di ba? Ano ba ka? Di ba? Kanang na ba? Kanang estudyante nimo di kabalo ba? Bureaucracy. Yeah. 6 times 6 times 8 equals 8 squared to base. Dili cancer mga estudyante. Saon mo na kay bureaucracy ka. Bureaucracy. Bureaucracy without hiccups, di ba? Hiccups kanang na sa yung ano magano sa mga wow gikiha ko kuan kanang kuan kay ako sang gihiccups. Patay na kanay mga bagong policy karon ha. Might be passed which act in your favor karon. Kana kay business. Tama. Thank you. Kadto lang. This also be good day. Good day karon sa mga nagtrabaho sa government. Government. Kung na yung mga government jobs, good day ninyo karon, di ba? Labi sa private, good day ninyo ron. Kaya nga naman, walay holiday biya ron, gawa mo ka na kay babakuna ron, sa imo panglaw sa kayo karon, Scorpio. Hala, Scorpio na yung mga minor elements karon. May dog you today, may dog. So dili iring, iro lang ni, may dog man, di ba? So na yung mga minor elements karon ha. So take preventive measures lang beforehand. So na po kay work related stress karon sa maka-affect po nimo. So kana mga problema karon home to prevent syempre biyateting ba biyateting sa mga biyadipolog ka o biya ka masalan dili sa biyateting ko di ba na diba? Nasa pa. So keep in mind lang that imong never-ending desires ni mo, Scorpio. Labi na mga negative emotions and high expectations. Manay mga main culprits. Culprits, di ba? Dahil ginong ko ni po kaila artista na sa ibig na sa Showtime, si Ann Culprits. Ann Cortez dito. Culprits that affects sa imong health adversely. Imong swerte ka numero karon, Scorpios 15, 26, 44, 51. So manaman natong ikaduhang set itong palana karong adlaw, pakpak kanon. And hello, good morning. Good morning da sa Villa Santa Maria. Good morning. Ma'am Beth Hamero and family. Hello, good morning Ma'am Beth. Di ba happy lang. Siyempre, alam. Kaya natin ako si Ma'am Beth, sayo kayo Sunday pa nag-ano na si Ma'am Beth nako pa ko. Wow, ingon si Ma'am Beth. Di ba na siya, asa na to? Happy lang, Jod. Pak ganun, di ba? Hello, tumasok di sa. Di ba? Pak. Hala, happy. Amen. Correct, anasa, correct. Regine, awo, di ba? Hello, Sir Lando. Good AM, di ba? Di ba, anasa, hala, asa na to, di ba, anasa, nawala man, Ma'am Beth, anasa, attachment man, unavailable man, remove. Hello, Ma'am Beth, may mutang sa kinasa naman. Katong masuki diya, mga taskin drivers. Wow, great sa Saudis. Wow. Hello. Good morning, Bunjuga. Good morning, good evening. Katong mga suki, sa atong mga listeners, sa atong Zeno Radio from Saudi Arabia. Di ba? Asap to? Saudi Arabia, Italy. Di ba? Sa Saudi, Dubai, Canada. Di ba? Ay, salamat kayo ha. Thank you very much for listening. Di ba? Thank you. We are from Zamboanga City, Zamboanga State College of Marine Science and Technology. Di ba? Thank you very much for listening. Di ba? I love you. Mua, chup. Wow. Di ba? Pak, ganun, di ba? Ala, di ba? Wow. Happy lang. Wow, nanay nag-text ako, di ba, nasa, wow. Dili daw, di ba, nag-text, di ba, gamura pa yung mag-text. Nag-text ako, diri, di ba, Wow, ginoo ko, ingon sila diri, di ba, Wow, lisod ang kinabuhi, ugway. Wow, nag-text ako, wow, nag-text ako, gikan sa 5156, hello.
Oh, lisod ang kinabuhi ang Lando. Lisod ang kinabuhi kung walay hangin. Oh, di ba? Oh, di ba? Lisod jud kung walay hangin, kung walay hangin patay tang tanan, di ba? Nasa Oh, gyatag sa Ginoo, di ba? Oh. Oh, kamo. Anong lisod man yung kinabuhi? Lisod kinabuhi og walay og ngano. O hala, angkol. At sang i-play ang mga request at masukin tig pabinaw. Pakpak ganin. Regine. Merry Christmas. O wala kay makaila diha sa Lostre katong mga kuan ba kanang mga waay. Kay nawala akong kuan bisikleta ba. Huwag kay kaila da Ramina Bugsa. Ay, ginoo ko. Nasa kinabuhi. Baka naman. Tama. Uy, baka ang kuha na po, nagkabuha na po ng signal. Wala yung mga kuhan diha. Mga text, wala. Nasa correct, correct. Hello! Ulit sa minaw na. Sa Lolo's motor, may muntag. Di ba? Oy, lisod daw, kinabuhi kung walay. Nag-text rin, Wow, lisod ang kinabuhi kung walay kwarta o walay uyab. Wow, grabe uyab man yun. Uy, sa kinabuhi, no? Nawala na. Lisod dyan ang kinabuhi ang Lando. Kung walay kapahungawan sa imong gibati. Oy, Ginoo ko kalami, di ba? Kamo, unsa ngano man, kamo. Nganong lisod man inyong kinabuhi? Di ba? Ay, kung ako lang no, ano jo ko? Lisod kayo nga akong kinabuhi kung wala ikaw. Ay, Ginoo ko. Pagkalami, gajud paminaw, no? Kung lisod ko kung wala ikaw. Ay, Ginoo ko. Paso mo. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Uy, lami kinakantahon na ako. Ako nakataon. Uy, excuse me, kanta ko. Ako pa. Wait ka lang ha, Alvin Bagondol. Hulat ka diya, di ba? Yeah, baby. Katawa na po na si Ma'am Christina ron, di ba? Tawa. Shh, tawa. Bantay ka, Alvin Bagondol. Akong katawa na ba? Uy, nagaya ko, di ba? Wait ka lang, di ba? Tanawa lang, di ba? Cover speed. Yes, nasa. Kumakaya na ko, ha? From you, Alvin Bagondol and Alvin Tarosa, di ba? Ay! Ginoo ko! Kayawan ko! Tagay, Kuya Mel! Kami na good. Correct. Parang biro lamang dumating ang tulad mo. At may isang pag-ibig na tapat at totoo dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga, Alvin.
mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lamig sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lamig sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga, Alvin. Ikaw na nga ito. Iuli ng bisikleta. Oh, diba? Oh. Wow, nindot. Oh, diba? Oy, nagselo si Earl Dominic. Wow! Kanta mo na ako si Earl Dominic, no, diba? Yeah, baby! Malinga, walang go, diba? Sa ginamit-gamit ng aking minahal, panandalian lamang at ilan ang nagtagal. Isa pa lamang ang binabalikan, alaala ng kahapon pinabayaan, sa dinami-dami ng aking nakapiling. Kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang inaasam-asam. Ang nakalipas di maaring balikan, at kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Earl Dominic Tarusa. Oh, diba? Oh, diba? Isa pa lamang, no? Oh, correct, oh. Para to ni Earl Dominic Tarusa, diba? Oh. Ikapoy mo gabi, eh.
Kapoy madaning atras sa bante, no? Ayaw ko! Uy, kapoy madaning atras sa bante, no? Ay! Say, kamo ha, lagi no na, oh. Uy, kapoy. Tinodyo na, oh. Ayaw ko! Tinod na, no? Tinodyo ng kapoy ng atras sa bante, no? Kapoy, uy. Kung ako lang, kapoy kayo, di ba? Oh, oops! Shh! Ayaw judgmental. Judgmental, ha? Oh! Uy, kapoy. Oh, bayo ka. Pagkabastos yung ginaw na, ha? Kapoy mo. Oh, kapoy dyan yung atas sa bante, oy. Di ba? Oh, basta ayaw judgmental, ha? Oops! Abay. Muna yung trabaho sa mga driver. Kapoy kaya. Oh, abante. Da atras sa board. Ano ba ka? Kapoy kaya, di ba? Labi na magtanom tag mga gulay sa mga nasa. Oh. Ingon po sila ba? Boring panahon Sir Lando. Oy, nag-text ako dire. Boring panahon Sir Lando. Oy, Ginoo ko. Padali ma-board. Naka tudloan ti ka, padali ka ma-board imong kinabuhi. Oy. Tudloan ta ka, oy. Ginoo ko. Oh, Ginoo ko. Hay, Ginoo ko, palit ka kuan. Ginoo, padali ka boring ba sa imong kinabuhi da kay work from home ba ka, palit ka boring ba? Palit ka katong kuan ho, katong nasa grocery store ka ng mga kape da nga 10 in 1. 10 in 1 ba na mangustin, na kuan na mangustin na. No, imo nang paliton sa. Imo nang hiwalay ta mangustin, malunggay, hiwalay to nimo, hiwalay nimo. Pero boring imong kinabuhi. Oh, di ba? Nasa, oh. O di ka para di boring, no? Oh, naman kay cellphone. I-text mo imong kulingon. I-reply nimo, who you? Wala di ka, no? Sa pala. Ayaw ko! Oh, di ba? Anap dyan ang kinabuhi, no? Anap dyan, Ginoo ko, O di gani, kanang imong katapad ba? Imong iya. Imong yatag, imong kanang wa kay bubata, kanang imong tapad ba? Kanang imong wallet kang plus kwarta, yatag sa imong tapad, sakit kag hold up, nasa correct, di ba? Sayaw Di ba, O di gani, kanang imong bisikleta, imong ipakawat, dyan gikawat. Ibilin ang hagdanan. Galuoy sa hagdanan, Ginoo ko. Ayaw ko ba nasa. Oh, siyempre, ana, di ba, Ana, ang atong ikatulong set sa atong kapalaran karong adlaw. Di ba? Hala, di ba? Hashtag, magpabakuna ka na. Di ba? Correct. Di ba? Okay, so Mambet, ay mong request mo nang i-play after, ha? Yan ba ang paborito na sa ngakuan, ha? Alam, Mambet, nahulog daw, di ba? Kaysa man na yung mga old nga bisikleta diya ang bibi kay akanang ako'y asimbo lang kay palitan akong ligid. Galuoy ba? Pero okay, maglakaw na lang ko kay exercise. Walking is the best exercise. Maglakaw na lang. Mas lamig dito, mas nito ko ano kay magbisikleta ato ko sa Kainan Express, ato ko sa Pueblo, ano bisikleta, no? Usay bisikleta ko ato ko sa ZNZ Loring, ana sa bisikleta. Itay naglakaw na ko dili fisheries. Ato ko sa fisheries, ato ko sa ZNZ Loring, maglakaw ko pagkapait kakapoy ko. Pwede naman ko maglakaw kay kitagaan man ko ni Ate Banban, o, di ba? Kasi ito mag-wholesale, ha? Kitagaan man ko nindot kay Lincoln kayo. Dragon Slipper, di ba? O, tagaan ko, di ba? Ay, Ate Banban kay Darwin, di ba? O, di ba? Nasa kurik, o kumaring luksa, may muta ko. Basta kita mag-wholesale o Dragon Slippers. I-contact lang si Miss Banban Tumanda ang 0917-312-9345. O, di ba? Ha? So man akong gamit nga sandal karon, Dragon Slippers, di ba? Di ba?
Sagittarius. So, di ba? Hoy, Sagittarius, ay mong gugma, Sagittarius. Hoy, ginoo ko karon Sagittarius. Oo. Ang kamo nga couple, Sagittarius, makapil nyo ka. Kalma kayo yung relationship karon, Sagittarius. Kalma, ha? So, imong i-surprise imong partner karon with special card. Special card, kung ay wani uso yung card, oy. Gift, or medyo ano na, okay, kung sa mana, basta ikaw na ba, as a symbol, or sa imong pagka, being thoughtful para niya. Tama. Baga maayo man inyong kuan, correct. O di ba nasa. So maayo ha. Why problema inyong kuan karon ha? Sagittarius sa inyong relasyon karon. Ginoo ko. Recognize and much appreciated ang inyong relasyon karon, Sagittarius. Wow! Sa imong karya karon, trabaho karon, Sagittarius. Kinahanglan po ka mga receptive karon. Receptive jud karon sa mga bag-ong ideas karon from subordinates. So dapat imong pagkakuan ha. Receptive ba kanang Ginoo ko kanang yatag sa doktor na mao na imong receptive ba tumarani siya. Giba resita man ito, receptive ka na sa. Wala magano sa imong mga subordinates karon ka naman. Manay mag-infuse sa imong kinabuhi karon in the projects undertaken, di ba? So ilang advice imong pagadawaton mo dawat jud ka mo accept jud ka. Accept mo ta oy ayo po yung kita knows ayo po yung Sagittarius kan you know everything ayaw kay pangit jud ka na. Dili na wata ka balo nga napay mas kuan pa nato nga mas skillful pa nato di ba na di ba so ana jud ta mo kun sa mga advice sa uban dawaton po nato ana Sagittarius para walay ko di ka mosugot Ginoo ko ako tong ipa sunugon tong kong hagdan nang boy kasan niya to gamita tong ipagamit to kutong ayo to kahoy mo tong diyan ano ikatong gamit to diri ba sa eskwelahan ba katong sa adjust sa imong panglaw sa kaimsog karon Sagittarius diba? Ginoo ko sa pagmata pa lang nimo Sagittarius na kay mga minor elements karon headache toothache sana sa pero ni magkita at the end of the day the pain will be has passed at the end of the day the pain has passed sa ay lang ka worry karon sa mga aches and pains karon kay medyo dili na kaayo minor man na siya. So maningin nga eat right. So do lang kag tennis, light exercises lang. And siyempre, tog og tarong sleep well. Magkabalo ko Sagittarius ka mag-sleep well jud ka wa makay daot wa magamanguwa og mabutang. Kato nang wag mabutang matuli ka. Dili jud ka tulog og tarong, di ba? Moto sila makonsensya forever and ever. Hinaot pa nga kuang ka ni San Antonio de Padua. Pak Ayaw ko! Hoy, kana siya. Basta mga wala, anasa unsay mga kuan ninyo. Pak o you pray ni San Antonio de Padua, di ba? Kabalo na yung kuno, di ba? Religyoso po kuno garap po muna. Wow, imong sorte numero karon sa Sagittarius 17. 19, 29 o 47. Capricorn. Sa imong gugma Capricorn. Karon kinahanglan po ka. Kinahanglan jud Capricorn nga mo. Maminaw jud ka very closely karon sa imong partner ug unsa iyang gisulti. Di ba? Maminaw jud ka. Ayo jud pag baliwala da kay karon mo feeling maybe mga sa. Kung di ka maminaw, kuan sa pagbation sa kawan nimo. Kayo ubos, di ba? So i-try lang to express their needs o ang wants unsay kinahanglan niya. Capricorn na mantay na jud ka. Manang pulong si Taurus. Listen with your both ears, di ba? Sa kaya baruto nga dunggan. Sa imong karera trabaho karon Capricorn. Ay karon during your work karon imo jud i-keep karon imong gibati karon. Your emotions is under control karon. Kani mga chances karon nga medyo unknowingly making some magkakuan kag mga mali nga desisyon karong adlaw. Capricorn batay ha. High ra ba dun? Magkamali ko kag decision karon nga medyo wrong. Mga wrong decision karon, high pa jud ha. So work hard ba? Di ba? Work hard kanina. Unsa man pagkaon da? Ay work hard na. Ay kanday hukaron dai kan work hard. Karo. Tuloy para sa mga expectations sa imong mga seniors.
Sa imong panglaw sa kaimsog karon Capricorn, ang imong overall karon, wow, you are in good condition Capricorn ha, good condition karon. Kung na may mga minor ailments karon, magbatol mo karong adlaw, gamay lang na. Just rest. Just rest lang, reach na ba? Magpahulay lang, pahulay. Just rest and relax. Di ba? Para to alleviate. Di ba? Alleviate. Di ba? Alleviate na sa HR. Ay, si Ate Olive ba nito? Alleviate. Alleviate the symptoms lang. Ay lang kabalaka. Di ba? Imong swerte nga numero karon Capricorn is 35, 36, 33 o 49. Aquarius. Diba? Sa imong gugma Aquarius, karon medyo magulano karon Aquarius kay gikuha imong bike. Joke lang ana sa Hoy, pag Aquarius sa imong gugma Aquarius, mag-express ko sa imong kasing karon. O sa imong heart's desire karon para ma-convey ang tinuod, ang lami nga feelings karon to your partner. Manay magkano mga butan mag-infuse ninyo og bago new spirit into your relationship. Ano sa express ha? Kanang gikanso kasing with feelings jud Aquarius ana sa ayo jud di ba? Saan magsastorya ka wa may feelings so ang imong partner dili kayo mo manay magkuan kay kanito nga kanang with feelings ka diha magkuan nimo ang imong romantic expressions ng Aquarius di ba romantic expressions of love ana siya di ba? Sige na hala good luck sa imong karira Aquarius trabaho ka nay mga dagang kay mga oras karon nga medyo manay nga ikaw you're yearn to do something clever clever karon creative, inventive and siyempre social man nga nindot ka nga mag-create na mga lasting value sa imong career sector nimo karon. Ninot kayo kay mong gamit sa imong pagka-clever no. So good luck ha. Ayo-ayo lang dyan na Aquarius, di ba? Kay karon na po adlaw amot ugma wana di naka-clever di naka lain naman pong horoscope ugma Aquarius. Gara po kang pareho lang dahil siya, di ba? Pero okay mo nang i-maintain. That's good, di ba? Sa imong panglawas sa kaimsog karon Aquarius. Ay ginoko dapat mo kuan karon take some time out po gamay para ma-nurture imong galingon nurture di ba na artista na superstar nurture honor ano ra honor mo nito mag-nurture nimo mag-educate magano sa di ba magkuan nimo ay kuriko di ba na sa ang mga pressure karon sa mga hectic labi na mga hectic lifestyle og ni mga difficult work commitments karon mag-create na og sitwasyon karon di ba so mag-avoid lang jo ma-involve mo mga imong kagaling karon ma-excessive karon mga na mga activities karon so ingat lang kay medyo overtime na sa magkasakit na i-maintain lang jud diet di ba exercise og syempre drink water lang jud na sa imong sorte nga numero karon Aquarius is 11, 21, 51 o 41. Pisces. Oy, sa gugma Pisces no. Kanang Pisces no, kalma karon. Ipakalma jud nimo. Calm the waters. Wow, ang asang tubig mo ipakalma. Di sa gugma nito. Ang mga tubig sa imong romantic sphere karon. Wow. Or you're likely may argument ka with your partner karong adlaw. Dapat imo jud na ayaw jud naglubuga. Ipa-clear jud kay maglubog na imong sa imong relasyon pag away jud na mahuman. Di ba? Kay medyo ikaw Pisces, you've been suffering through some na mga unnecessary spats and squabbles. Na mga fight lang, mga di magsinamtanay, unsa pa na diada. Basta na ay mga spats and squabbles. Squabbles ba Pisces kana madula ka usab nga letter niya siya pila na squabbles nga dula ay scrabble man squabbles. Pero kung naka-present with your beloved with a small token karon of your love
ang tension na mag-dissipate. Di ba? Yang harmony na, nakay gamay nga kuan ba, gamay i-present karon sa imong small token sa imong minahal karon. Mo na ang tension na will dissipate. O siyempre, ang harmony will enter your relationship again. Thank you. Sa imong karera karon og trabaho karon Pisces. Single-minded jo karon, single-minded or devoted. We are devoted jo kasi imong trabaho karon Pisces. Iso imong mamit karon imong success sooner sa iyo than you think. Di ba? Makuha na siya. So, tanang mga obstacles kani had been facing na accomplish na nimo. Mga important task karon Pisces shall get significantly reduced. Ma-reduce na naman kuan, di ba? Ang imo karon the best part nandun nimo Pisces is that ang imo mga adversaries, di ba? Adversaries ba kanang ako sa nang luluto lagi mo daw among adversaries akong boyfriend. An anniversary man ito adversary. Ang imong adversary ron will have nothing more to say about you. As your work na jud nag-speak ana brilliantly for itself. Kung sa man wala man nagkuhan sa mong galingong garon, pero nakita nila nga unsa kanindot ang resulta sa imong trabaho, mo na magkakuan nila karon. Mo na nag-speak brilliantly for itself. Thank you. Nga bongacious take ka pak, di ba? Sa imong pangalaw sa imong karon Pisces. So a little effort sa imong kaugalingon karon. So nagana jud to keep yourself happy. Smile, happy lang jud Maunsa pa nitabo, happy lang jud Ako ganito nawa, happy lang, di ba? Make sure nga dili jud ka you don't take any mga unnecessary tension karon upon yourself. So walay mga tension na. Para ma-maintain mo yung positive outlook sa kinabuhi, ma-involve ka imong galingon sa mga some social service. Some social service activities. Di ba? Kana pag sa atong mga kuan sa Paris, sa atong mga kuan o pwede pa kamo volunteer sa mga vaccination, siya. Para ma-enjoy lang, siya, correct di ba? Labi na pagtabang sa mga nakinahanglan, okay lang dyan na siya. Masinot Pisces dili na kay makakuan mo, maka-realize mo nga unsay importansya ang pagtabang in helping others Pisces. But also, mapuni mag-enable nimo to enjoy a sense of increased happiness. Di ba? Ang imong sorte ka numero karon Pisces is 19, 33, 52, 59. Pak. So manaw man nato unang set atong palarang karong adlaw una sin ba? Manato ko palarang karong tanan na jud di ba? Ang atong kuan dili tambal o siya puning tambal sa unang klase nga sakit. Dr. Perses, bugbog your cellphones. Bugbog your symptoms. Di ba na sa pagpagkanong panahon. Get your card, your cash and transactions. Thank you for banking with us. Di ba na sa papagpag. Dahil sa among horoscope tanggal ang sakit sa ulo. Wow, lamin nagkalapat sa sila may kailakaw og lechon, Prince Lechon Tilaway lang. Na lechon mga lat spicy og seafoods og lechon belly dahil lang ang 0936-4040314. Prince Lechon Tilaway lang, di ba? Hi, hello. Pakpak o barko sa buanga, pakpak kanu ganan. Ay kalimot for catering, delivery and functions barcode sa buanga dahil lang 0905-383-9975 og ang Barcode Gardens Resort. Kung bati Madam Lading, may lingaw na ano correct kapoy o wala kung ingon si kon kapoy o waloy ko lang kung wala tay dadats if kaon sir kaw daw. Ingon sa Amalia nagdamat Dyson. Madam Lading na diri imong bike madam, wala man ni makina madam, Los Trenes sa Catalina, Rapi Guanzon sakay na madam. Wow. Ingon si Carol man, tinoo John sir, kay naadaw kay lain. Di ba na? Wala, Sir Dominic lang, ingara, ikaw lang ako, ganito. Aray. Hello sila, good morning. Pagritog mahal kong apo, si Binchoy o si Chuchay. O sa akong butan nga silingan, madam, si Grace Cedinho, family Diding from Nanay Melda, South Cong Village. Pa-request ko kanta Christmas song at mama og boy sundalo. Salamat sir lang, God bless and stay safe. Okay, wow. Hala, ato nang i-play la request sir. Pagpagano-ganon. Regine. Merry Christmas.
Wow! Hello, mga tomato, Sir Lando, mga buntag sa Ambuanga. Sir, lang pa shoutout sa lahat ng mga diehards listeners. Wow, ng Marino FM at sa lahat ng mga beloved clients ng Masahe Body and Foot Massage, Soterville. Open na po tayo ulit araw-araw from 2 p.m. to 11 p.m. Maraming salamat, Sir Len, and more power, Marino FM. Wow! Ingon si Auntie Vanji Masamayor, di ba? Ay, hello, kumusta? Nasa Koreko, oo. Siyempre. Wow. O, di ba, nasa Santa Cruz. Wow, good morning, my old to Sir Lando. Paglit po sa mga taga Santa Cruz Island staffs. Kusok ang radyo dire, ayo-ayo. Kadire, miss ka na namin from Sauda, Maganda. Wow, di ba, ingat lang. Wow, siyempre, oh. Ano ang inyo? Ang hiri, atong hiring. Wow, now, what? I love you, di ba? I love you, di ba? 963, siyempre, pwede pa niyo 346, di ba? I love you, di ba? Hala, siyempre naman na ba itong oras, sakpan sa oras, alas 12 na po, dagan salamat, ha? Ingat, siyempre, pasalamat kami sa mong, siyempre, sa mong college president, Dr. Jaime Jalon, sir, dagan salamat, sir, the board of trustees, and the SMC family, Sir Trio, mga salamat, siguro natin si Toy, Mamping Villafranca, di ba, siyempre, salamat sa among broadcast operator supervisor, wala nang gwapo matay puno, guguyan pa sa radio operator, Renal Tidahan, among station manager, wala ang gwapo, sinito si Engineer Efred Vincent Lapina. O kamang broadcast technicians walain. Si Elliot Tertulo II. O si Mr. Ruben Pacardo. Diba? Ay magkalimutan, 1 o'clock ang Heart to Heart Talk with Papa Joms. Wow. Ang only papa in town. Pak, ganon. So kanina po sa Sulugoon, ang tigpagkatawa sa kanginan, tigitig sa kumanang may lais ng Bisaya. Sa akong programa, ang katupuan di Mulabuan, ang Gitik Gitik Pasiyaw ng Bisaya. Dito na siyempre sa sikat kayo sa show, gano'n panahon na ang 106.7 Marino News FM!